Ang kinabuhi, dili lumba. Ayaw ikumpara imuhang kinabuhi sa ubang tao. Kay matag usa ka nato, lain-laig kapasidad ang gihatag sa kahitasan. Ayaw ikasakit kung makita nimo imuhang higala, silingan, or kadugo kung unsa ang ilahang mga achievement nga nahitabo sa ilang kinabuhi. Pag-focus sa imuhang kaugalingon. Pag-focus diha sa pagpaningkamot ug himuang inspirasyon ang kalambuan nga imuhang nakita sa uban. Nay ubang tao ikasakit og ilahang dauton ang tao nga nilami ang ilahang kinabuhi. Ilahang birahon paubos, ikasuko ang pag-asenso sa uban, dili sila malipay nga mo asenso. Tungod sa sakit na crab mentality, gustong birahon paubos ug dauton kay dili ikalipay nga ni asenso. Tungod sa sakit nga inggit. Kung imuhang kinabuhi imong ikumpara sa uban, walay mahimong kausaban nga mulambo imuhang kaugalingon. Kay nakafocus ka ngadto sa laing tao. Imuhang giusikan ang imuhang panahon sa pagtan-aw sa uban kung unsa ang ilang kinabuhi. Dapat mag-focus ka sa goal diha sa imong kaugalingon ug imong himuong motivation or inspirasyon ang imuhang nakitang achievements sa uban. Ayaw himuang rason ang imuhang pagkakabus or ang imong katapulan nga dili nimo kaya. Kung gusto ka moangat sa imong kinabuhi, pangitaig paagi, buhata bisag hinay-hinay ang pagproseso. Ang importante, consistent ka diha sa imuhang pagpaningkamot, sa pag-focus sa imuhang goal. Walay imposible sa pangarap, basta imuhang paningkamutan, pagtrabahuan, inubanan sa pag-ampo sa kahitasan. Amping, God bless you!